As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo nining santos nga misa nga unta ang balaod sa Dios ug ang kamatuoran sa Dios maoy mohari sa kalibutan aron makabot ang tinuod nga kalinaw ug kabalaan sa kinabuhi labi na gyud sa atong mga leaders sa gobyerno ug sa simbahan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi aning padayong pagpamalit sa atong mga slots, ilikay sa mga kadautan o mamintinar unta ang ilang kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran nagatultol kanamo nganha kang Kristo. Himoa nga ang mga nagsunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Unya may bag-ong hari sa Ehipto nga wala masayod bahin ni Jose. Miingon siya sa iyang katawhan, tan-awan ninyo, daghan na kaayo ang mga Israelita, ug labaw na sila kakusgan kay kanato. Busa mangita kitag paagi, aron dili magdugang ang ilang gidaghanon, kay tingali unyag sa panahon sa gubat, mutipon sila sa atong mga kaaway, ug makig-away kanato, ug unya mobiya sa nasod. Busa gibutangan nilag mga kapatas ang mga Israelita, aron pugson sila sa pagpatrabaho sa bugat nga buluhaton. Gitukod sa mga Israelita alang sa hari sa Ehipto ang mga syudad sa Pitom ug Rameses aron himuong tipiganan sa mga pagkaon sa hari. Apan sa diha nga mas daog-daogon sila sa mga Ehiptohanon, misamot hinuog kadaghan ang mga Israelita ug nakatag pag-ayo sa nasod. Busa gikahadlukan sa mga Ehiptohanon ang mga Israelita ug giulipon sila sa mga Ehiptohanon. Gilisod-lisod sila pag-ayo sa ilang pagpuyo, pinaagi sa paghimo kanila nga tighimog tisa
ug gipatrabaho sila sa tanang matang sa lisod nga trabaho sa walay kukaluoy. Unya gisugo sa hari sa Ehipto ang tanan niyang katawhan. Ilabog ngadto sa suba sa Nilo ang tanang batang lalaki nga Hebreo nga bag-ong natawo, apan ayaw iapil ang mga batang babaye. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Kun wala pa makig-uban kanato ang Ginoo, pasultihang Israel kun wala pa makiguban kanato ang Ginoo. Sa pagsukol sa mga tao batok kanato, ilang ta kitang gilamoy nga buhi. Diha nga ang ilang kapungot nahaling batok kanato. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Unya malumsan unta kita sa katubigan, mabanlas unta kita sa masulog nga sapa. Lapaw kanato maharus unta kita sa makalilisang nga tubig. Daygon ang Ginoo nga wala magtugyan kanato, nga lawog sa ilang mga ngipon. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Giluwas kita daw usa ka langgam gikan sa litag sa mga ngayam. Nalugti ang litag ug nakalingkawas kita. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Ang Ginoo nagatagog kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an,
Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang gidala ko, kundili espada. Mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ug ang mga anak nga babayi ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babayi ug ang ilang ugangan nga babayi. Ang labing mangilad nga kaaway sa tao, maora unya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan, labaw kanako, dili angay kanako. O kadtong nagmahal sa iyang anak, labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mo pasan sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. O kadtong magamping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo, ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. O hinumdumi kini kadtong magpainom bisan nalag bugnawng tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayod. Human pahimangnuin ni Jesus ang iyang mga napulog duha ka tinun-an, mibiya siya ni adtong dapita og miadto sa kasikbit nga mga lungsod aron pagtudlo og pagwali. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gisgutan dinhi nga ang mga Ehiptohanon nag-iisip na nga igsuon sa mga Israelita tungod ni Jose. Di ba si Jose, kuan man to, kanang nahimo man tong gobernador, unya ang paraon sa Ehipto, nagkuha sa pamilya ni Jose, katong iyang 11 ka mga igsuon, o kuyog silang papa, hangtod nga midako sila, midaghan sila didto sa Ehipto. So ang Ehiptohanon o ang mga Israelita nahimong managsuon, usa na lang sila kanasod. Pag-abot na gyud sa panahon nga ang mga Israelita gibendisyonan si Ginoo, niso dayon ang gitawag nato og yawa. Giyawaan ang hunahuna sa bag-o nga leader sa Ehipto, Pharaoh, og nahadlok na siya nga basin unyag unayon sila gubat sa mga Israelita, mapildi na sila kay daghan naman kayo. So samtang naa pa sila'y authority, ilang gilisod-lisod og maayo ang mga Israelita. Unsa maning salaa? Kasina, kahakog, kadaw sa dungog. Naa ba ni semblance dinhis atong nasod karon? Naawa. May okay, aware day mo. Sa inyong pamilya, naana, wa. Kana bang managsuon, magbinangiay ba kay yay, murag sikat ni sa akong amahanda. Daog-daogon ko ni. Naana, wa. Sa managsilinga, naana, wa. Sa simbahan, naana, wa. Sa mga pari, naana, wa. Ay, daghan. Dako kay naa ba. Unya,
Mao ba nay atong basihan aron ma-discourage ta sa atong pagsunod sa Ginoo? Dili. Mo nang niingon si Kristo, awari usa ta sa atong tubag sa Salmo niingon, ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Pasabot, sentro ta sa Ginoo. Mo nang pag-abot na ni Kristo, na tao na siya, ang iyag yung giingon sa iyang mga tinun-an, ayaw mo paghuna-huna nga ang akong gidala kalinaw, ang akong gidala espada, magkabahin-bahin, magkabangi gyud ang katawhan. Sa philosophy, doon na two forces in the world nga constantly in contrast o kanang naggubat gini sila. Kinsa man, ang evil ug ang good. Ug naa kas evil, masuko kas good. Ug naa kas good, unsa man? Magantos kas evil. Ang evil masuko sa good, ang good muantos sa evil. Sa Team Marcos o sa Team Duterte karon, kinsa ka nilay good o kinsa nilay evil? Mailhan na nimo, kadtong nagantos o gipaantos, mautoy good or duol-duol sa good. Kadtong di gustong muantos, magpahayahay gyud, nya mo paantos sa uban, mautoy evil. Guess who? Mao na sa atong pamilya, naamasad na ang presence sa evil o sa good. Magkabangi gyud mo dias pamilya matud pang Kristo, ang imong pinaka ngilad nga kanana ang labing ngilad mong kaaway naa na sa inyong pamilya. Mo nang niingon si Kristo, higugmaon gay nimong imong pamilya, imong bana, asawa, anak, ginikanan, labaw kanako. Di jud kaangay nako kay si Kristo is absolute good man siya, absolute good. Unya kun ato na siya ganing isalikway tungod kay nahigugma na ta sa tao nga atong kuyog sa kinabuhi, awa na evil na ta kay gisalikway man nato ang absolute good. Gilingi ay mong tupad ingna good ka, ingna good. Kanang magpakolor ka sa imong buhok, good ka o evil? Ato lang ginagmay evaluation ba? Kanang mongiskis ka sa kilay nya imong badlisan, good ka o evil? Basig imong gisalikway kay si Kristo baya nahimo siyang good because He is also truth. He is truth. Nya kung kuluran nimo imong buhok, truth pa na ang imong giapas o lies. Nahimos ang evil ang yawa tungod kay Prince of Lies, pamakak. Ug imo na nang badlis-badlisan imong kilay, truth pa na. Uy, tubag. Gamit ka ng kondom. Kunuhay, namintin ninyo kay inyong anak duhar gyud ka buok pero nagpalaygit day ka, nagkondom day ka, nagpills day ka, kamatuoran day na. Nag-abortion pa ka. Labing kunuhay kay mo, inagbayay gyud, pinangga kay nimo nya, kabit ra day na nimo, good pa na. Nagkahiusa gyud mo, wa gyud mo mag-away. Unya mutabang pa mo dinhi simbahan, unya gapuyo-puyo ra di ay mo. Unsa man na, good pa na, truth pa na. Hoy. Unya from time to time magbangga gining good ug ang evil. Unyag di ganay kaganahan mo antos, patay gyud ka. Karon ang gimonitor og maayo ang kahimtang sa atong former President PRRD, 80 anyos galisod naglakaw, purting daghanag sakit, gipugos gyud pasakay sa eroplano ug gipriso karon didto sa dahig. Pero unsa may iyang gisulti? Ayaw ko ninyo huna-hunaa. Mamatay ra ko anytime. Huna-hunaa ang atong nasod. Kinsa maroy good ani. Ibutang talang padili gid yung absolute good. Kinsa maroy good aning sitwasyon na
Ang administrasyon dinhi o si former administrator? Ang present administrator o ang former administrator sa atong nasod? Kamo na nay hukom. Napagiroy pinakakuan ay bag-o kining isyu, hot kaayo. Kamo nakakita mo na social media, hasta mainstream media ni publish na niini pasabot din agin ni fake news. Kaysa una tawgon man nilag fake news, karon di na gini fake news. Ang hukom karon findings dito sa Amerika, especially in LA, nga ang namatyan ni Paulo Tantoco, the late Paulo Tantoco, overdose sa drugs. Published na na. Dili na na fake news. Dito sa Amerika, sa atong mainstream media o sa social media, perti na narong katapa na karon ang kuyog niya dito sa hotel maapil man sa investigasyon. Kung diin ang kaso na hitabo or diin na hitabo ang maong kamatayon o ang paggamit sa illegal nga substance, kadtong tanan niyang kuyog niya, entourage man to sila, naapil ganing pipila nato ka mga suod nga mga personalities din his atong din his ato. Apil man dito na i-picture, na i-record. Saan mo na ron? Kung ikaw tarong ka nga pagkatao, nga naapil ka itong maong entourage, musulti jud kas tinuod. Mubarog jud ka, nga tinuod na, naka-observe ko ana, di ni mo tabunan. Di ni mo tabunan. Nya kadto silang kuyuga, mura to silag managsuon. Suod kay sila, nangaon sila, nagparty-party sila, usara sila ka hotel, suod gito sila. Unya kung ikaw karon na apil na kas investigasyon, tungod aning maong sitwasyon, musulti jud kas tinuod, magkabangi gyud mo sa imong kuyog. Muna ingos Hesus, ang imo unyang labingilad nga kaaway kanang imong kuyog. Kuyog sa pamilya, kuyog sa politika, kuyog sa opisina, kuyog sa akong ministry isip pare. Mabangi gyud ko, magkabangi ko sa akong isig kapare. Kung pananglitan, musulti gyud ko tinuod nga sitwasyon nga nahitabo dinhi sa simbahan. Di ba? Nya, willing ka nga makigbangi sa imong suod sa kinabuhi, aron lang gyud barugan nimo si Kristo, ang kamatuoran ug ang matuod ug ang kaayuhan. Giling nga imong tupad, ingna ug nakuyog pa kaato, musulti ka, ingna kono. Lingi abay imong tupad, ingna ug usa pa kas kuyog ato, musulti ka. Oy, kasagaran takom ang baba. Wa ko kay wa jud ko ana, nakatug. Karon ilan nang gidiscuss. Timan-an nato ang drogas number 1 gid na nga kaaway dinhi sa atong nasod, nga daghan kay gipatay ana og daghang nga daot nga pamilya tungod ana, daghang nga wagta nga kaugmaon tungod anang drogas, labi na dinhi sa ato. Mo nang paglingkod ni former President Duterte, gideclare gid niya war on drugs. Gani karon kanang iyang pagkapriso tungod na sa iyang war on drugs. Kining ato rong present administration sa una niyang suna, wa gyud gideclare niya nga war on drugs. Mao nang na-highlight tong iyang unang suna hangtod karon, gipangita pa na, what is your opinion about drugs? Illegal drugs. Wa pagyapon siya comment. So nagkabangi na ron sila. Unit team ba yan as una? Di ba? Unit team na. Sara, Bongbong Marcos, unit team, perti na tong lipaya ato, landslide good sila. Pero tungod kay naamang usa nila nga evil, usa nila good, nagkabangi gyud. Ang ato na larong hukman, kinsa kay evil nila, kinsay good. Nilingi ay mong tupad. Ingna, kung ikay pahukmon, kinsa may evil sa unit team, si Sara o si Bongbong? Ingna.
Di lang kumusulti ninyo sad kay naa man sa koy akong judgment. Pero atong tan-aon, kinsa Manila ang nakigbatok sa illegal drugs? Kinsa Manila ang dunay effort to destroy drugs? Ang ikaduha natong evil sa atong nasod nga ni us-us gyud maayo ang atong paglambo, graft and corruption. Graft and corruption. In addition to drugs, nagkunik raman ni sila. Aron makapalit og drugs, mag-corruption. Aron maprotektahan ang corruption, mag-drugs. Na-impeach ang atong vice presidente tungod ng corruption kuno. Pero ang kanunay isulti sa atong vice presidente, anti-drug siya, anti-corruption siya, anti-insurgency. Kaya kana sa atong insurgency, connected man na sa graft and corruption. Wa man na sila ika-finance sa ilang operasyon kaning atong mga underground movements kung dili suportahan gikan sa atong mga opisyal sa gobyerno nga mga kurakot kaayo. Gihimom na silang mga murag mga fighting dogs, ang sitaw na attack dogs. Pag terrorize ba, hadlokon ang katong mutingog, inigtingog, paskinan dayon ka, hadlok na lang kam tingog. Kakunik na niya gideclare man na sa atong vice presidente karon impeach na siya. Ang iyang unit team sa una ang nagsiging pakpak sa war on drugs sa una karon mobarog na, mosayaw-sayaw pa kay na impeach na. Kita nalay mo hukom ana, nagkabangi na silag maayo karon. Mao na ingos Hesus, moabot ganining panahon na dawata gid ninyo ang pinadalas Ginoo. Kay kung mudawat mo sa akong gipadala, nidawat sad mo sa nagpadala kanako nga mao ang Dios. Pero mukontra mo sa akong gipadala, kanang nagsangyaw sa kamatuoran, nagsangyaw sa kaayuhan o sa kabalaan sa kinabuhi, ang atong gidawat mao ang yawa. Mao na ni ron, ni resulta na, siging pangsalikway anang na ang mga tao nga nag-advocate, pilago na kabuok na nga priso, na nga contempt dito sa Congress, ana nga nagsulti ba, anti-drugs, anti-corruption, na nga contempt sila, gubot kaayo, luoy kay tan-aon, hangtod karon gani, napay uban, wapa kagawas sa prisuhan. Si Kristo, ang mga apostoles, nangamatay sad tungod sa pagsaksis kamatuoran. Mo nang ningos Kristo, bulahan gyud mo kon magpabilin mo diri nako, bahala nagmakontra ninyo ang inyong kapamilya o kapuso dinhis kalibutan. Ang ato mga politicians nga kaniadto suod karon kontra na, ang kontra kaniadto suod na. Ang pangutana lang, nagkasuod ba sila sa ngalan sa Ginoo o nagkasuod sila sa ngalan sa dautan? Kay duha man ikaklase ang unity. We are united to do evil or we are united to do good. Kaning atong slot din unsa man ni evil, good. Kusga. Unsa may gamitan ninyo sa inyong kwarta ron? To buy slots? Or to buy new shoes or new dress. Sige. So, ato na sa ning balikon pagpasabot ang atong slot, minimum donation para sa atong projects. Ang ato rong duha ka projects nga nahibilin, kaning Grace, ang pagbayad atong 70 million, kay wala man ta adto sana ato ipadama ni nako dadon ko ning adtos Compostela karong August 5 sa akong bagong assignment, dadon ko ning 70 million. Pero inyo ning hotdog palit karon kutob karong August 5, gaan kay akong lawas mo travel ngadto sa kuan. Mabutang niingon ko ayaw na lang ng despedida kay moingon mong despedida, unsa man ang pasabotan ng despedida? Maayong pagpanaw. Unsa ang pagpanaw ng akong higot 70 million?
Angayan pa na inyong dispedidahan nga gadaha ko sa 70 million para isulbad sa atong utang dinhi sa atong parokya. Dad-o na nako didto. Unfair ba yan na sa laing parokya? Pero kay lagi di man sa dawaton sa mosunod nako mo respeto sa kuniya. Ako ning antuson kamulay pahimos aning facility nga gibayran nga part anang gibayran nato anang 70 million. Ako lay mag-antos og pangita o kuan niya. Katong gustong mo antos kuyog nako, hala palit mog slots kaning grace. Minimum 100 pesos usa ka slot. Nya maximum wa nay limit. Ana 100 pesos. Nya naa ni siya 70 slot challenge, 7,000 ang kada challenge. Pila na may atong halin as of yesterday. Niabot nag 5,154 atong halin. Na apay 694,846 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Di lang ta mag-uol aning dako pa kaini, pero kitang tanan nga gustong mosunod sa Ginoo, gamito nato atong kwarta ipalit aning slot, sunod natong mata makaingon ta, hala nahurot man di ay pila man roy akong subscribers, mga 256. Ibutang nato ang mga viewers nako kanang nag-TikTok na akong humili, gi-Reels, gi-Facebook, nang YouTube. Sobra man gyud mo sa mga 1 million kada adlaw tibok kalibutan. Ug mopalit mo tag sa kaslat. Ano bang maingon mo ba? Ay magpadadit ang father oy usa lang kaslat, 100 pesos. 694 agod ni 1,000. Nya og ang 1 million mopalit og tag sa kaslat. Igkaugma igmata nako unsa may mahitabo. Uy tubag mo hurot na. Pero lagi kung mudawat mo sa akong gitanyag nidawat sad mo nagpadala nako. Pero di mo mudawat ani kay ang inyo gyung hunahuna ipalit gyud nako aning ako mga pangandoy nga mga butang. Wa mo mudawat sa gitanya kay matod pagayng Kristo bisag magpainom lang kag usa ka basong bugnaw tubig sa gipadalas Ginoo makadawat gyud kag ganti. Nya kaning mopalit mo usa ka slot 100 pesos dili ra na equivalent sa usa ka basong bugnaw tubig oy. Nya inyo nang gibuhat tungod kay ako pinadala ko sa Ginoo pare gog ko. Di ba? Ana ha mura gini akong gilauman nga makasabot ta ana. Ako sad sige sa kog palit og slot. Di sad ko ninyo mabitin aning pagpalit og slot. Sugod pa adtong 2020 nga nagsugod kog baligyag slots. Usa sad ko sa mga great buyers ani. Kay na masad koy akong kwarta sad kada semana dupa-dupa. Nya kining atong para itukod og balay kaning Christ Transforming Union or CTUMM. Ang atong halin ni abot nag 4,342, 2,658 na lang ang nahibilin, 100 pesos per slot. Nya do na sad ni 61 slot challenge nga tag 6,124 na sad ang atong nadawat ka challenges. So pakpakan nato ang atong namalit og slots. Salamat kayo. Kani pa slot lang ni. Gagmay ra ni 100 ra ni pero mura nig buy sa Hulmigas or buy sa Anay or buy sa Putyukan kanang bis ginagmay ra ilang dadon ibutang dito i-contribute ginagmay hangtod mo bundo na ang ilang balay hangtod sana dako na kay nang tawag na tog tabog sa Putyukan nga kuwao na nila tagsa nakabaldi ang hani nga makuha gikan atong ginagmay kaayo mo nang gitawag og bahalag ginagmay basta kanunay ana last na lang lingi sa imong tupad ingna kapila ka mo palit og slot kada semana ingna kapila man ka mo palit og slot kada semana nya moingon na siya kausa lang sa kana it's good pero moingon gani ka kausalas usa ka tuig murag questionable. Sige na, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon,
Kung matinud-anon kitang musunod ni Kristo, aduna gayoy mga kalisdanan o kagubot sa atong kinabuhi. Apan malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa pag-ingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga sakop sa simbahan, magmaisugon ug magmakanunayon sa ilang pagtuo, taliwala sa mga pagsupak ug pagpanglutos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga ginikanan, magmalig-on ug magbadasigon, mugiya sa ilang mga anak, diha sa dalan sa pagtuo ug sa Kristohanong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga kabatanunan, magmalig-ong mobatok sa mga daotang panag-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang Ginoo muhikap sa mga masakiton, mga masulubon, mga naguol, ug sila nga nag-antos sa balatian, sa pangisip ug sa lawas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga namatay, magmalimpayon sa kahangturan, didto sa gingharian sa Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Dios among Amahan, imong gipadala ang imong anak aron pagtudlo ug pagluwas kanamo. Dawata kining among mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. You say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos na simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himua nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw adto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak.
Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong alam, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinuluan, luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
darkness, longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo niining Eucharistia, himuang ang imong makaluwas nga gugma magatubo kanunay dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Diyos nung kalinaw. Nya mahitabo ra ni kun andam tang mamubiya sa atong mga mahal sa kinabuhi nga musupak sa Ginoo. Aron lang makasunod tas sugo sa Ginoo bahala nag mga matay. So salamat sa nisunod sa sugo sa Ginoo ug mibiya sa ilang mga kwarta ug mipalit sa atong mga slots. So padayon tagpalit og slots ha. Ang atong grace 100 pesos. Onya ang slot, onya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong CTU 100 pesos gyapon, nya naa sad ni 61 slot challenge nga tag 6,100 pesos. Nya padayon mog support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod, 256 ning atong subscribers. Pero daghan tag mga viewers, wa mo subscribe. Nya padayon lang mo view, like, share aron ma-spread nato ang atong mga pamalandong o maka-income sa tagamay para sa atong charitable expenses. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daykon ng Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahan.